Kini ang Barangay Kasagingan. Ambot nganong gitawag ni Kasagingan nga wa man kaayos saging dinhi. Banana Q hinon na ginagmay. Mao kini ang akong lugar sa buhi pa ako. Dali isuroy ko kamo sa akong mga paboritong istambayanan. Mao kini ang plaza kung diin ko permi magduwa o magdagandagan. Kini ang eskwelahan sa akong best friend. Mao kini ang karinderya ni Nang Ilina. Ganahan kay kong muanhi dinhi kay perming malibre ang akong panigudto. Og dinhi sa ubos nining skywalk, makaingon kong nagsugod ang akong kinabuhi. Ako si Happy. Ambot nganong happy ako ngan nga pang maalaala man unta ang akong istorya. Sayo pa lamang sa kinabuhi niagin ako og kasakit. Wa gani ko makaila sa akong mga ginikanan. Ingon sila akong amahan kuno usa ka bulldog ug ang akong inahan usa ka shih tzu. Matud nila akong inahan kuno namatay sa pagpanganak nako. Pero ang tinuod kay naligsan di ay siya sa highway. Ang akong amahan kuno namatay pod kay nakigbugno kuno og mga tulisan og napusilan. Pero ang tinuod ay gihimo siyang pulutan sa mga hubog nga adik sa ermita. Daghan kong mga igsoon apan nagbuwag-buwag nami sa dihang mga bata pa. Kuyog sa upat nako ka mga igsoon, gisud mi sa usa ka basket o gibaligya sa ilawom sa skywalk. Nag-anam-anam o kahanaw ang akong mga igsoon. Si Obama gipalit sa usa ka langyaw. Si Claudine kay gikuha sa usa ka bayot nga taga call center. Si Sam og Piolo kay gipalit sa duha ka mag-uyab. Hay, napakay musagop na ko. Hapit na ko kawati sa paglaom sa dihang. Dong, tagpila na imong itoy. 4,000 ra sir. Mixed breed man gud na. Bulldog ug Shih Tzu. Unsa? Bullshit di ini? Bullshit? Mao din ay breeding na ako. Pangyo ako. Di bitaw na original. Ha? Di original? Fake day ko? Pag sure, oy. Sige na, birthday man gud sa kong anak. Nahala. Sige kay migo man ta. 2,500 na lang na siya. Og tuod man, aduna ra gihapon di ay ni punit nako. Og iya dayon kong gidala sa ilang balay. Og dinhi, una ming nakita ni Luloy. Nakahinumdum pa ko kung unsa kasiga ang iya mga mata pagkakita nako. O sa dihang iya na kong gigakos, malaumon ko nga aduna ko'y nindot nga umabot o banila. Pinangga ko sa maong pamilya, gibuhatan pagani kog balay-balay sa gawas. Halos dili na mi magbuwag ni Luloy. Sa buntag pa lang, ako ang mupukaw niya. Sa pagpangaligo, magdungan pa mi. Sa pagpangaon, anaara ko ilawom sa lamisa, maguwat sa pagtunol niya sa akong bahin. Mabundag kay akong dadun sa akong paboritong CR. Mata gabi, magpundok mi sa usa ka suok, samtang sila magdungan sa pagluhod og magyaw-yaw. Maski wa ko kasabot sa ilang gipangbuhat, nindot ang paminaw nga murag dugol kaayo mi sa usag-usa. Permiming magduwa ni Luloy sa iya mga duwaan. Hilig kaayo siyang magbuhat og balay-balay. Pero ang paborito na kong duwaan niya kay ang bula o ang steak kay dito man mi sa plaza magduwaan ni. Naay panahon nga mananaw mi og DVD. Ambot ani nila sa kadaghang pwedeng tan-awon kay ungo-ungo man ang paborito. Likod sa akong balay, aduna ko'y sikrito. Daghang mga butang nila ang akong gipangtaguan. Mga butang na para nila wa na'y bili o gipanglabay na lamang, pero para nako importante kini o kini kinahanglan nakong pagampingan kanunay.
Nilabay ang duha ka tuig na ako'y nabantayan, murag dunay na usab sa panimalay. Nakaminos na ang mga katawa o agikik. Perming overtime si Sir o dili na sila magdungan o gaon. Usahay gani malimtan pa ko og lawom. Dili na gali sila magkapundok sa pagpangluhod sa suok. Usa ka gabi ana, nakamata ko sa kasaba. Nagsyagitay ka ang ako mga amo. Permanente na silang mag-away. Sabaan mo eh. Naay panahon, abi kog lawgan ako, kay itsahan man ko og plato. Apan pakapinan pa man og baso, pitzel, flower base, bangko o guman pa. Aning panahon na wa ko'y laing kadaunan si Luloy Ragyon. Nagpadayon gihapon si Ma'am og tanaw og DVD pero imbis na ungo-ungo, komedi na ang iya gusto. Di lang ko kasabot niya kay maski katawanan ang salida, di man ko kita nga mungisi siya. Samtang sa likod sa balay, si Sir ako mabantayan, magsigi og checks og tawag sa iyang cellphone. Nag-iyahay na pod sila bisyo. Si Ma'am kay murag nagbinata. Nagsunod-sunod naman noon ni Luloy sigig duwa og blocks. Si Sir, imbis ako iyang ilaag, si Pedro ang autistic na manok naman noon, ang permi niyang ilaag kada Domingo. Usa ka adlaw ana, samtang nanimba si Luloy og Ma'am, niuli si Sir sa balay, og naa siya'y gidala nga laing babae sa sud. Nananaw ra siguro sila og DVD sa sud kay gasigi magkatawa. Niabot si Ma'am og Luloy og dili na nagkagubot ang tanan. Wa na ko kasabot sa mga ningsunod nga panghitabo. Gadali-dalig gawa si Ma'am nga gahilak samtang gakugos ni Luloy. Nisakay sila og taxi o ni palayo. Mauna kadto ang katapusan kong pagkakita sa panagway ni Luloy. Paghuman sa itabo, naputos na sa kamingaw ang niadtong sadya nga panimalay. Wa na ang akong suod nga higala. Wa na ang tigluto sa lamian kong sudan. Halos adlaw-adlaw, way laing giatubang si boss amo, kundi ang pag-inom. Nang ika'y ibigin ko, mundo. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukoy. Hangtod, usa ka adlaw ana, nagduwa na lang siya og bitay-bitay. Tulad mo na may puso. O gikuha na pud siya, palayo nako. Ambot nganong tanan na lamang nako nga gimahal. Kuwaon man ni ining mga sakinan nga diligid. Ako na lamang usa ang hibilin, pero wa ko kawadi sa paglaom nga silang tanan bubalik. Busa, magpabilin ko dinhi ug maghuwat sa ilang pag-uli. Dali, lagun tapangi ko ang swami. Kadali sa Alay na, sugdan na tani og kaw. Inaya pa ka. Hala, Hala do. hala, unsa man na. Unsa na do? Tawagan niyo si Sir Carlo ka. Dali.
Sir Carlo! Sir Carlo! Dali ragod! Tanaw mo na ko ni! Gatuo mo nga dinhira kutob ang akong istorya, nasayop mo. Nahuman na ang pait nako nga kinabuhi, o karon ako nagpuyo na nga malipayon. Uban sa akong amahan o ginahan, o sa among bag-o nga amo, usa ka maayong bata nga hiligpod og bula og stick. Lost in the crowd. When I start to look within, there is no doubt I can feel my power waiting to come out. Bring out compassion, bring out happiness to the world I care. It is time to take the step to create love and respect, showing what I've got with all my heart, standing firm, I will not stop. Open my arms and my heart, let the sunshine pierce the dark. Give one confidence, give one joy, give one hope and convenience. It's the vow I do Sa'yo pa lamang believe. sa kinabuhi. Now I Ihagi na know ko ka how sa to akin. Wa, achieve gani ko. the power in me. When I start to look within, there is no doubt I can feel my power waiting to come out. Bring out compassion, bring out happiness to the world I care. It is time to take the step to create love and respect, showing